Gipanlantawan nga kapin 40,000 ka mga pasahero ang magdasok ug mulinya sa Cebu South Bus Terminal hangtod na sa hinapos nga bahin sa Semana Santa, Abril 9, 2023. Mao kini ang gibutyag ni Carmen Quijano, ang pangu sa North ug South Bus Terminal. Sa pagsugod na sa pagdaghan sa mga tawo sa passenger waiting area sa maong terminal, gipangandaman nila ang pag-abot sa mas daghang pasahero dayong gabi ug sayo sa Huwebes Santo. Tungod niini, mamahimong dungagan ang pwersa sa kapulisan aron mapahugtan ang seguridad ug kalinaw sa mga biyahero. Kini kon mas mudaghan pa ang magsingabot nga mga pasahero sa terminal. Gibutyag kini sa Regional Director sa Police Regional Office 7 kon PRO 7, Police Brigadier General Anthony Abiren atul sa iyang inspeksyon sa South Bus Terminal karong adlaw. Actually, palagi nga tayo always be ready, di ba? Kung may adjustment man tayo, is nagdagdag tayo ng karagdagang puwersa na i-deploy natin sa ating mga istasyon ng bus, sa seaports at saka sa airport. Buot sa mga naglinya ng mga pasahero nga makauli og sayo sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay sa probinsya sa Sugbo aron makauban ang pamilya karong Semana Santa. Gani ang usa kanila minglinya og sayo aron makalikay sa kahuot sa dagan sa trapiko. Karon mga 30 minutes na siguro ni nga nagalinya. Kay grabe man kataas gikan pa sa Luyo. Naglikay sa traffic unya karon na traffic na puno diri. Mao kini ang kasamtaang sitwasyon sa South Bus Terminal karong mga orasa. Sa ato makita, nagpabiling normal ang gidaghanon sa mga tao, mabuot mo pauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya alang sa pagsaulog sa Semana Santa karong tuiga 2023. Karong hapon o gabi gilauman nga mas daghan pa nga mga pasahero ang mudulong sa terminal. Aron maatiman ang libuan ka mga pasahero, apil sa preparasyon sa kadagkuan sa South Bus Terminal, mao ang pagbutang og mga tents, bangko o lingkuranan ug dugang nga mga pulis o gwardiya sa maong dapit. Gipadangat usab ni Quijano ang mga angay ug dili angay buhaton ug dalhon sulod sa terminal. To come early unya magdagpayong niya ay pagdaan ng mga kanabitang mahait nga hinagiban. Niya kung may mulang less ang atong bagahe. For the reason nga haron ang flow sa operation dali ra. At the same time, ako na nang gi-announce, please, di ta magdaan ng iro nga way busal, nya way cage, kay delikado man na, daghan man mag-complain. Pahimangno ni Abiren nga maglikay sa mga posibleng kawatan ug tulisan nga mapahimulos unya sa higayon nga daghan og dasok ang mga tawo sa dapit. Aduna usay dugang pahimangno si Abiren sa mga mobiya sa ilang mga panimalay aron magbakasyon alang sa pagbalaan sa Semana Santa. Payo po natin sa publiko, sa mga may balak magbakasyon, siguraduhin po natin na ang ating mga bahay ay may sapat na padlock o ipadlock pa natin na maayos, at kung may CCTV na tayo, dapat palaging naka 24 hours yung CCTV natin. Kasi kung may CCTV tayo tapos hindi naman naka-plug, hindi natin makikita, hindi natin ma-access yung nangyayari. Samtang ang gihatagan og pagtagad sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 7 o LTFRB 7 Regional Director Eduardo Montealto, mao ang pagsiguro sa luwas nga pagbiyahe sa mga drivers pinaagi sa makanunayong pagsusi sa ligid, brake system, dashcam ug CCTV cameras. Sama sa naandan, gidili usab ang overloading og mobiyahe nga kulang ang dokumento. Mamahimong makamulta og di moubos sa 5,000 pesos kung musupak niini. Gani aduna nay nasampulan nga mga publikong sakyanan tungod sa ilang pagsupak sa maong mga regulasyon. Kining kasagaraan ng mga kolorom mga vans. Ang ilhanan lang kung walay DOT stickers nga ana sa tubangan o sa likod blue na siya. Kung walay DOT stickers pasabot ana kolorom na. So, among giawag no, mga pasahero, ayaw mong sakay og kolorom, mao na ilhanan. Napoy uban nga dili kolorom pero walay sticker, pangutan-on lang ninyo ang driver og naabang franchise. Kay maliban nga mapirwisyo mo kay pakanaugon man gyud mo, dili po na safety. Ang atong importante diri safety sa pasahero, roadworthiness sa sakyanan. Gihingusgan usab ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia ang pagdugang og mga buses in kaso og magkulang ang mga buses sa terminal. Usahay di na makabalik ang bus. So basig magkuwang ta. Marinahangyo ko karon ni RD Montealto, pwede ba ato maisyuhan og special permit ang mga tourist buses ni aron kuyog nato ang Silver Lines ug ang SMB. Amo ning i-discuss further dire kay nisugot man si RD. Just so di kita magkuwang og buses para sa atong mga uli pa dong sa South. Dugang sa gobernadora, buot niya nga maproteksyonan ang katawhan. Si Garcia personal nga misusi sa sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal karong adlaw.
Dali na, uy! Kini si Alaya Pateño, UPCOM intern alang sa My TV Cebu.